Dede meron sa kuan St. Margaret Medical Clinic Incorporated. Kaya check up ni baby na. Tayo isang pediatrics. Hindi ako pumanag doktor. Huwat naman ba schedule kay 9 to 11 man. Hindi ako pumanag doktor. Maghuwat na naman may panas bibi sa sud nya. Ningon nagtong timbang ni nga. Kuan pa kuno baby og buwad sa init. Kay mura pa kuno kasi may dilaw. Ayang lang pa kuno ibuwad kuno init dugay-dugay. Ja, ninggamay po yung timbang kay itong bago siyang gawas 3.7 man ja karon pag timbang do kasi mana 3.6 naman laman siya. Bago sa kay kuan sa tekos doktor ni. Na okay ra ba ni gamay luhagan naman gud po siya. Wala laman. Watan lang kasi resultas. Examination dani. The next day. Hi guys. Jadi nabot tamang kuan parcel yung sa kasabol. Diyoy gipada jadi antero sa Anja ni abot pa ni og antipolo guys. Anja gipadyanti na po diri sa Muntinlupa. Anja dapat may isa ka Lazada. Ano sa dito sa Anja tang abrihan na ni guys. Ikaning mudra ni mother. Oh, ang seseda ni atang tanawon karon. Tara, tanawon na to. Nida na guys, lagi kan sa Bohol, Antipolo, anja dire. Panabrihan. Antipolo ba gada? Salaman nagsiyon guys. Okay. Mamakaligal pa kapinda na ano. Madali. Bago sa lang siya mga kuwan man eh. Mura mga kahoy. Uy, di ba yun yung kuwan guys? Kana amamagkag. Oo. Diya dyan guys. Uy, di apay kuwan guys. Gagmayng pot-pot. May danggit da. Nga way bakag. Boneless danggit. Makaon na siya sa pagbuod guys. Di ba kanibawal sa boros ning danggit guys? Kanapay langaw. Aw. Di ba naibawal ni bagong panganak ning danggit? Guys, danggit. Tani pilak-pilak man siya da. Ya, karapod. Kani ni mama guys. Yang ipada kay parang upaw. Ini mga kon guys. Mga himughat. Maranay kon. Ayan na guys. Nagput sa bilat sa iring. Lagi padang mama guys kay pangkuan ba? Pang panagang. Oh. Lima kuma semi bughat. Yan ay kon guys ka. Mga tawag nga bahay-bahay. Bahay ni siya guys, giputol-putol lang ni papa. Yan. Ano siya? Una sa bahay guys. Ya kare may kanina pauli po niya pauli. Tawag siya pauli. Kahoy ka po niya guys. Pero dalid lagi kuha ni papa. Muna siya pauli. Ya kare po siya guys. Muna siya ito-ituway. Punuan ka po niya siya. Mga dalid na. Pero ipang putol na ni papa kay dalid may iputol sa gulan ni. Muna siya ito-ituway. Niabot pa di Manila kay kis buhol. Kaya naman ko nga majo ko
kuan pada ako mga himaghat. Kaya di ba siya kalikajan ning bago panganak na ng bughat yun. Kasi way buhat, bughat man dyan na sila. Jadi ay sabod ni mama gipadaan ni papa guys. Sabod sa tuay-tuay. Isabot ko na lesnatad kay mo turok ako na siya. Medyo lamang mo kuani guys. Mulambo o mo tubo. Hindi mo nang isabot. Sidling. Sidling sa. Tuay-tuay. Ya, mali guys. Ang gikan sa Bohol. Yang abot og Antipolo. O gipadana pa dire sa Muntinlupa. Ya, mana man ni guys. Ay napata sa ikaduha nga parcel. Yan na pinabot guys. Yan, Lazada. Natatanaw niyo o ano sani. Nakabot ng Paman nakabot ng Tanan ni Brian guys. Aman. Ini? Gusto mo isasuwat. Ini. Origin. MP. Small. Paano mo kaya kabutan? Tahu deh guys, ang saka ni. Ano mo isip mo? Kakuratan mo. Uy, paano mo din ni? Blue skate. Bagto mo lang ito. Pagdahan mo lagi nih. Bagto mo lang ito. Nah, salamat sa mga mapagmahal nga kasing-kasing musket sih guys na ano ni probinsya style dyan guys. Okay guys, sa kadepa kapin musket na yung musket ay sangat salamat. Yan na juga mong musket ma'am. Yan more to guys amang pakita karon pero dia silas na lang si Upo das kilid guys pero busy ay pang sinanay nag-edit, si Upo nagpadidi. Okay. Atang pilog ni guys. Yan eh magpilog musket guys. Aning nakatunan. Katong sila lola kay sila lola musket man. Kaya ako may tigipos kay buntag. Bago pa guys yan mapilok. Pero madaan na kay lukoton naman na siya. Okay, mapilok nga to guys, nga to diba? Ay madugay na. Lukoton na siya. Napit ha. Tabunan sa unlan. Kuman na. Pwede na mo bakod. Hindi guys, mula ito ay ahang video karon. Ya. Dan salamat sa mga way puas nga malumon kasing-kasing nga nagpaabot sa ilang mga sorpresa ug mga regalo. Dan salamat yung tanan. Ibawa na mo kinsa mo kay di man ipahingan sa vlog. Amping mo lang tanan hinat nga namo permisa kanong basket nga panglawas. Ug hinat nga iiway mo sa mga kakulian
sa pag-adlaw-adlaw ninyo nga panginabuhi, panarbaho diha sa gawas. Anja, shout out ko sa mga ibid fans diha. May Sa- bago si Gingging Innerland mo. Si Gingging Innerland. Nawa na. Salamat sa bago na natong subscriber o follower. Si Inday Gingging. Hindi din na. Aondoy. Mo pa na nimo. Siguro na. Kay mama mo giyon. Kay Inday Ging, Ma'am Inday Gingging Innerland. Yan, may baguron. Ma'am Inday. O kay Ate Isabilita. Ate Let's. Hi ate, kamusta naman kayo ate? O kay Net Ikala. O sa mga nasa laing nasod na nasa Switzerland, si Mons Yugster. O nasa Arkansas, si Ate Sherry Kahintong Ulrich. Hi te, kamusta naman kaliha? Daghan na ba kag binokbok diha nga juta piniko o kadtong tuwa sa Wisconsin si Ate Almalem. Ay ma'am, sa mga kaya ma'am, wala ba kay hilanat? Ate, almalin, ma'am. Ma'am. Og si Ma'am Loncia Ayop nga nasa Italia. Kumusta naman ka na ma'am? Og si Ma'am Jocelyn Yo. Kumusta naman ka ma'am? Yes, kabiti ra ba? Shout out po nila Kuya John ug Ate Bet. Og shout out kay Kuya John og kay Ate Bet. Ayag, best kabiti. Ayag. Aw na nas Cavite pero taga Kandihay sila di ba? Panas. Kandihay Panas. Og mo sa tayong shout out karon guys. Salamat sa inyong pagsuporta, pagsunod sa mga video. Amping mo na permitanan. Salamat og God bless us all. Bye bye.